Hola, amigos, amigas. Hello. Unsa ko na to pag-add sa ato ang ah, indicators, no? Actually, daghay scripts or indicators na available sa TradingView, no? Pero kung saan ta mag-add sa ato, so first, madto ka sa kani Bisaya TradingView published scripts. Send nako, add nako ang link diha, no? And then i-click nimo ni candlestick pattern sa karon kani sa atong gi-publish. So click nimo ni. So mag-pop up siya and then imuha siyang i-add to favorites. No? I-click lang ng add to favorites and then ang imong himuon is adto ka sa imuhang scripts and then open the indicators. Ano makita nimo kani kani siya, mo ni siyang latest na update gikan sa TradingView. So indicators pud ni siya nga kada isa-isa. So akong gihimo is gi-combine nako siya tanan sa isa ka indicator para maka-display ka og mga ano kaning mga makita nimo unsa ang iyang update, no. So ang gihimo nimo adto kaning favorites nimo and then kanina. Kita nimo, so click nimo na, kita nimo ma-add siya. And then, unsa man paggamit, settings. So, natay detection, trend detection. So, natay based on simple moving average o exponential moving average. So, maka-detect siya og trend. If, for example, 50 MA ta, and then, let's look for bearish. Let's say bearish ta, evening star. Wala siya na-detect sa 4 hours. And then, mangita tagharami. Wala. So, maruboso. Wala gyapon siya na-detect. So, automatically i-detect niya kung naa siya makita, no. So let's say ato ani siyang ipang-click tanan. So mag-pop up lang siya og naa siya ma-detect. So, sa imo mo makita, meaning wala siya na-detect. Isa pod sa imong tan-awon is kung unsa ang imong candles. Ako nagagamit manggug ko og Heikin Ashi. Make sure ang imong candles is Japanese, ha? Japanese or hollow candles mo na siya. So Japanese, na gini siya ma-detect. See? Okay. So, let's say unsa imuha pili ka unsa imuha. So mga signs gyapon, let's say naa kay bearish rami, unsa imong hatag, wala bearish kicking, na bearish maruboso, wala bullish maruboso white, na hanging man, na ayan nakikita siya hanging man diri nga level. So kana. So ayan, bullish engulfing. So based sa trend gyapon siya, pwede ka mag-adjust pwede sa kani. So mangita siya og unsa ang iyang ihatag. Pwede ka sa kani. Ayan, naghatag siya. So depende na, i-check na lang unsa ang imuhang settings gusto. Pero magnan ka, daghan gyud na siya makita actually. Kay wa man ni nag-base sa trend, pero og mag-base ka sa trend, di ba? Mohatag siya og trend, so meaning downtrend ta diri nga level. Let's say matuta sa 1 day. Ayan, sa 1 day nato natay bearish engulfing na hitabo kani. So June 9 and 10 nata diha. So makita nimo dili gyapon siya as accurate no og candles lang tanan nimuhang basihan, pero at least makita nimo na naa day ni siya, naga-forms ni siya sa imuhang kuan. So i-pair lang to ninyo sa ato ang other indicator, no, or other indicators na hibal-an ninyo, and then that's it. Unta inyohan ang inyuhang makatabang sa inyong trading. So check na lang kung sa mga settings nimong gusto. Ayan. So, ayan. Babush.